pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kaniyang tanan, kita karon ania sa Enero 8, Biyernes human sa Epifania sa Ginoo. Atong gamiton diya sa atong pagpamalandong ang Ebanghelyo ni San Lucas, uluhan 5:12 ngadto sa 16. Dinhi makita nato si Jesus miadto sa usa ka lungsod og nahinagmo niya ang usa ka tawo nga sanlahon. Itong mahinumduman nga kagahapong Ebanghelyo, si Jesus nagtudlo dito sa sinaguga ug iyang gibasa kadtong katumanan sa saad nga gipanagna ni Propeta Isaias mahitungod sa Mesiya ug nga katong katumanan nagapunting mahitungod kaniya. Dinhi karon kining iyang pagtagbo sa usa ka sanlahon nagapakita sa iyang powerful action. Sama sa akong giingon, sa ministry ni Jesus, every word is followed by an action. Og dinhi sa pagkakita sa sanlahon kang Hesus, mihapa siya sa iyang atubangan og nagpakiluoy, "Sir, kung buot ka, makaayo ka kanako." Unya gihikap ni Jesus ang sanlahon o giingnan, "Bot ako, mamaayo ka," o diha naayo ang sanlahon. Kining kaayuhan nga atong makita dinhi, kaayuhan kini dili lamang sa panit, kung dili kining sanlahon nga nagpakiluoy sa Ginoo, kining sanlahon nga mihapa diha sa iyang tiilan, ang sanlahon nga anaa sa dakong kasakit tungod sa iyang balatian, ang sanlahon nga matud pa nahimong sinalikway sa katilingban tungod sa iyang balatian, miduol kang Hesus, nagpakiluoy, mihapa, o naghangyo nga ayohon siya. Balikan nato katong tema sa mercy and compassion. Ang tubag ni Hesus, iyang gihikap ang sanlahon. Kita magmakuli sa pagtandog nining sanlahon tungod kay mahadlok kita nga matakdan sa iyang sakit o kaha wala magtagad nining maong sanlahon tungod kay siya nahimong rejected o outcast sa society. Apan dinhi gipakita ni Jesus kining radikal nga action. Buhat kini dili buhat sa tao, buhat sa Ginoo. Diin iyang gihikap, iyang gitandog og labi na iyang giayo ang sanlahon gikan sa iyang sakit. Karon sayuran ayohon ang sanla tungod sa abante nga diskubre sa mga medisina sa pagtambal niini. Apan nagpabilin gihapon kining kalisod sa pag-ayo sa sanla sa tanlag, sanla sa huna-huna nga dautan, sanla sa kasing-kasing nga hakog o masinahon, magarbuhon, sanla sa espiritu nga magmagahi gayod diha sa pag-abli sa kaugalingon sa grasya, kaluoy ug kaayo sa Ginoo. Naayo ang sanlahon og si Jesus miingon, "Lakaw na, kay naayo ka na." Apan ayaw kini isugilon ni bisan kinsa, kung dili lakaw pagpahiling ngadto sa mga pari ug paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron sa pagmatuod sa tanan nga maayo kana. Dinhi naghatag si Jesus og pahimangno nga dili isabwag kining maong kaayuhan tungod kay nabalaka siya unsa ang interpretasyon unya sa mga tao mahitungod ining iyang gihatag nga kaayuhan. Apan alang kaniya importante nga masusi kini og maayo ngadto sa mga otoridad og masusi kini sa mga kadagkuan aron sa ingon niana mapakita nga dayag kini nga buhat sa Dios ug dili lamang buhat sa tao. Makita sa tanan kining maong kaayuhan nga mao'y sinugdanan sa paghari sa Dios sa atong taliwala. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag kaniyong tanan. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.